Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got you lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Maayong gabi, mga higala, mga kabisdak. Aniya na po si Ate Pinky. Before ta magsugod, magpalihog ko share sa atong live. Comment where are you kung asa ka nagtanaw karon, o itag ang imuhang amiga nga gustong makiginabi sa mga Bisaya, and follow my page aron dili nimo ma-miss ang akong kada gabi nga nightly conversation. Kung ikaw usa ka Bisaya nga nilangyaw sa laing lugar, laing nasud sa makanako aron pagpanimpalad, comment asa ka karon kung asa ka dapit ka kabisaya, okay? Ako si Ate Pinky Bisaya from Misamis Oriental, diri na nagpuyo karon sa Canada. So welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show. Dinhi atong istoryahan ang tinuod nga kinabuhi, mga hagit, atong mga kaugalingong experience ug mga oportunidad nga makatabang nato. Labi na karon sa atong panahon, aron kita mulambo og ang sa atong mga kinabuhi, di ba? Kay namatay mga pangandoy. So kuhain yung kape diha kay mag-istorya sa takarong gabi una. Okay, so ang topic ni Ate Bing nato karon gabi una, kinsay nag-ingon nga ulahi na ang tanan kong 50 o 60 na ka. Okay guys, so this message ay sa pareha na ako ba nga nanay edad sa 60 na. So uban mo ingon manggod nga ay apil pamangkaana nga igulits ka naman, so daghang kayo ano kana bitong mga words nato no, kita ang atong mga words murara poy mo kuan nato mo down nato no. So ako mong istoryahan sa akong experience no. Sa isinta na si Ate Binky, pero para sa ako dili limit ang edad para magtuon og bag-o nga pamaagi. Karon manggod sa atong panahon, sa mga panahon karon, sa mga kabataan, kita nga mga tigul-its na, kung dili ta magtuon, na wala tay mabiyaan ta ba, di ta kabaluon sa siya, so kinahanglan ta magtuon. Unya, ang nakinindot aning atong programa, kung gusto ka matuon, naatay guide, step by step. Nya, naapag yung community nga mutabang nimo. So, kung ikaw gusto ka nga gusto pa ka magtuon o mulambo pa sa imong kinabuhi, comment lang diha sa ubos, okay? Ay para sa ako no, dili gyud ang edad mao hinungdan nga kanang dili na ka motuon. Kay ako gani nga naa gani ko mga limitasyon sa akong panlawas. Gatuon man gani ko. So kana depende gina sa tao. So kung ikaw nangyuha pa nga motuon, pag sa comment lang diha kay mag-istorya ta. Okay? Kay ako sa ni appeal ko ani nga online bitaw nga space tungod kay na dili na ko gatrabaho og kanang busok ka trabaho sama sa akong gitrabaho sa unahan no. Unya sa una pud jud mo trabaho ko buhat tulo ka trabaho para lang siyempre makadugang sa imong kuan, sa imong mga panginahanglan, di ba? So anang mga nag-abroad, nga nagtrabaho og tulo maka-relate na siya sa akong ang ginasulti no. So talking sa akong journey, kanang kung nag-start over po kay wala ko magdahom nga kada bitang maingon ani pa ko kabaskog ana, so nag-undang ko og trabaho bisan na kay ang ako mangging lawas ni atong mga panahon na dili na niya kaya ba. So I focus ko sa akong healing, kay kung napa ko'y chance na mo heal o di naapa ko'y chance na magpadayon,
Pero kung magpadayon sige og trabaho unsa man natong kwarta nga dili naman ta kalihok, no? So mao na siya ang hinungdan nga nagtuon ko. Learning one step at a time. So muna ang pinaka-importante, no? Bisan og kanang dili kinahanglan nga paspas kay ka ang nakanindot lang ani nung atong ang akong gisuddan nga pagtulunan din sa kahinga community kay dili kinahanglan nga paspas kayo ka as long as permanente ka is you are consistent of what you are doing, so people can trust you. Abalo ka karong adlaw na nag-message sa ako gikan sa US, oh scammer ka, so you know, people are just throwing words, they really don't know exactly or kung unsa ilang gisulti, no? I think those people are all also na-scam sila. And then they judge people, you know? Ako lang ikasulti, no? Kung ikaw nagtuo ka nga dili ni siya tinuod, you have to kinahanglan ka nga mag-research, you know, rather than judging people, right? Mag-research ka kung kaysa wala day kaysa one day when I see you nga na ako'y siyempre naama kay maabot ko na kahimong matag adlaw, no? Then you will realize nga oh I should not say that word, right? So panawagan lang sa mga diha nga dili maayo nga mag-istorya, no? They don't even think and realize what they're talking about, you know? But anyway, para ni siya sa akong kaning mensahe ako ni siyang i-address sa mga babae kanang kasagara man gyud ang woman usog gina sila mo mangitag diskarte, no? Kay karon nga panahon kung magtrabaho kag isa daw bi ka mahudan kag trabaho, what you gonna do kung naa ka sa abroad, di ba? So this is for the woman nga kanabitang magtrabaho nga tumantaman. There is another way nga magtrabaho ka nga you can spend time more sa inyong pamilya, you can travel more, but you must be willing to learn and you have to listen and study because ang kini manggod nga programa kuni manggod amo akong i-introduce sa inyo ha, free nga information. So kung interesado ka, you can always leave a message in the chat nga gusto ka mo learn, okay? Kay kitang mga babae nga naa edad, it's not too late. It's not too late as long as you are willing. Unya, kung mayon ka nga ugma na kay kuan basin di pa ko sure kung basin scammer ka ana bitaw. it is funny basin ay ako gina siyang madungog many times na ako na siya nga madungog, pero dili na siya mao ang hinungdan nga mo kuan ko because of what they say, because I know what I'm doing, I know where I stand. So kung ikaw interesado ka, you have to really dig deeper and do your research. Do not call me a scammer, okay? Like that's not a like it's not a funny thing to say to somebody, right? And then why would I show here in social media kung I do scamming, you know what I mean? Like it's not right. But then anyway, I forgive you if you say that because you don't know what you're doing. You don't know what you say, but I know what I'm doing and I know what it is I'm doing. Okay, so manawagan sa mga nagtrabaho sa mga 2 to 3 jobs nga gusto nga mulambo mo earn, magkuan sila maka travel more sila, maka spend time silang pamilya o maka achieve sila sa dreams nga ilang gipangandoy silang kinabuhi. Just comment below and we will talk, okay? And I just show you the way kung how did I start it and why did I start. So itag imong mga amiga diha nga nagkinahanglan pod ug nga makadungog ani, okay? Salamat kaayo sa inyong oras o pag-uban kanako karong gabi na. Shout out di ay sa mga nag-watch. Shout out di ay sa mga pass by. I can see people passing by. Come and go. Salamat kaayo, and if you think ito ang mensahe nga akong gihatag ninyo maka-inspire sa inyong amiga, share to your friends. Okay? Salamat kaayo og hinumdumi. Dili kinahanglan paspas ang imong pag-abot sa imong damgo. We all
everybody does have a dream. Like, natang tanan magdamgo. More, kadalasan sa ato magdamgo natay mga tinguha o mga pangandoy. Ang importante, dili ka kinahanglan nga mo paspas kayo, wala lang ka mohunong. Once learning one small step at a time, mao na siya ang key. So every day is still a progress, right? So padayon lang kay ang Ginoo magauban kanimo. Naay plano pa ang Ginoo kanatong tanan. Okay, God bless sa atong tanan o maayong gabi pag-usap mga kabistak. That's all for now. I will share. Ayaw kalimot sa follow sa akong YouTube tuod subscribe. I'm sharing the song that I create. Okay? Thank you very much. So here you go. I will play the song for you guys. Came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall, God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls, but I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. Alright, so mami siyang kanta. Nasa YouTube na po. Please like, share, and subscribe. Thank you for watching. That's all for tonight. Bye for now.